Dios, daghan kayo ang dimutuon nimo nga ikaw Dios. Kini mga tawo nga dimutuon nimo maimperno sila o malangit. Maimpirno gyud ang akong Yoy. tubag kay ngano. Diya sa balang kasulatan god kaning mga tawo nga dili mo tuo nakasupak ni sa balaod sa Dios. Mikan kay mismo ang Mesiyas nga ris kalibutan daan nagsulti diya sa Marcos 11:22 nga nag-ingon nga si Jesus mingon timan ikini kun kamo may pagtuo sa Dios. Oh. Usa na si kamando nga pagtuo sa Dios. Mm. Nya kun ato na siyang supakon tinaw kayo nga makaimpirno na nato kay ang giingon diya sa Mateo kapitulo 7:21 daghang nagsangpit kanako Ginoo dili makasulod sa gingharian sa langit. Oh. Ang makasulod sa gingharian sa langit kadto lamang nagtumas kabuton sa kung man nga tuos langit. Buti pasabot nga dili gid siya makasulod. Buti pasabot nga di man siya makasulod nga duha ra man ang dalan sa Mateo 3:14 nga naay dalan ngadto sa impierno nasa lisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Una nga klaro gyud may impierno kay ingon man dito sa Mateo kapitulo 7:13 nga kanana ang sulod sa mo sa sipit kay ganghaan kay lapad ang puntahan ug sayon ang dalan paingon sa impierno. Daghang nagsubay dinhi. Apan bahin sa kinabuhing muli katapusan, lisod ang pagsulod kay hingpit. O jutay ra makakaplag niinis kinabuhing dayon. Buti pasabot nga tungod sa dili nato pagtuo pagsupak, di ta kasulod sa gingharian sa langit, unang adto ta mosulod dito sa impierno. Sa to pa kay daghan man ang dimutuon nimo nga ikaw Dios. Daghan di ay maimperno. Dagan gid kay nakasuwat naman na sa Mateo kapitulo 7:13 nga sulod kamo sa sigpit gaganahan. Kay sayon ang pultahan og daghang nagsubay sa dalan paingos impierno. Daghang nagsubay. Buti pasabot tungod kay daghang nagsubay gipanagna nga daghang nagsubay kay inig abot sa Dios dili magid sila motuo. Ang ubang tao di gimutuon O di ko motuo kay gipanag-an naman ni Jesus nga mungan higid ang Dios sa kalibutan. Isulti naman niya kay ningon man siya diya sa Mateo kapitulo 4:17 nga hinusuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Ikon sa man mo ni Hesukristo. Parente mong duha. Dili may parente. Ikon sa mong duha. Dios man kapapa kaniya. Dili ang adapted na sa ako siya kay ang basihan gud sa langit nga patakaran. Isa. Adapted mo si Jesus Christ. Adapted kay Kung adapted ba na? ang basihan gud sa langit gud kung mutuo kag mudawat og mutuman tagaan kay katungod nga mahimong anak sa Dios. Mabasa na sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 nga hinuon may mituog midawat nga busa sila gihatagag katungod nga mahimong anak sa Dios. Kay moingon ta nga ang Dios wa man manganak namuhat man. Gibuhat mang anak wa man ianak. Unang gingon sa Mateo Juan kapitulo 1 bersikulo 14 ang pulong na himong tawo kung ipuyo uban kanato mao kini himaya nga ingon na dawat nga imong bugtong anak sa amahan. Sa ko gihimo. O sa may kasulti sa mga tao nga ningon nga ikaw kuno napasmura ka, drug addict kuno ka, wa kuno ka kakaon, mataka na kag istorya, di kuno ka angay katuhuan, kadaot lang agi nimo. Kaya ang akong tubag nga kanang pagsulti nila nga di ko angay tuhuan, nakasulat naman na sa balang kasulatan nga ang mga tao dias kasulatan kana na ang nainituo, naini wa mo tuo. Nakaibaw na ko daan nga nainituo, nasay wala. Kadtong nituo, mao to ang mga Dios nun. Santiago 3:15 nga ang ituo Dios nun. Ang wa mo to mo yawanon. Umingon sila nga ako drug addict. Nakakita ba sila nako nga ako nagsuyop og drugs? O gawas pa na di ko katultulan ng teksto, lisod ka ng teksto tultulon. Kay kasagaran sa nag-drugs, usang pa nimo pagkatultul teksto og nagsigkag drugs. Umingon siya nga ako napas mo. Ug mingon tag napas mo, wa man ko magsigsuroy naman ko sa amo Inaala ko lawas inani ni gani siya kanang gamayon apan dili ko yung napas mo. Siya muna ilang istorya apan ako sakto ko kabuot. Inyo ra nang opinion. Moray. O sa may pangalan mo dito sa kalibutan. Joseph kay sa basihan gud sa langit gud ang spiritual name nako Dios. Una ang basihan sa langit. Unya kay pagbuhat sa tao gitahod ko nilag amahan, na Dios amahan. Unya kay naa may sa diya sa gipadayag kapitulo 1 bersikulo 8 nga ako ang alpha ug ang omega nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ang kaniadto karon ug ang muanhi. Muanhi ko muna nga sa patakaran sa kalibutan na patakaran sa kalibutan nga kung pananglit ilalang ang imong lalangan sa lawas maghimo sa silagnan sa basi sa balaod sa kalibutan. Muna ginganlan ko nila ni Joseph. Kana siya buhat sa tao. Apan ang akong spiritual name Dios
Nya mo na naduwa nung akong ngan kay ginganlan mo kun sa tao og Joseph apan dili na akong pagbuot ang Kita Diyos na- nakakita na ka ni Jesus Christ. O nakakita ko niya sa spiritual kay tagalangit man na siya. Nakakatulog kag langit. Sawa pa ko dinhi dito gikos langit kay sawa pa ko maglawas noon God, ang akong espiritu gikan sa langit. Unya dayon gusto man kong naglawas noon riya matuman ang gipadayag kapitulo 1:8. Moto ang ako naglalang kog lawas didto ni Melinda Suday. Katong babae dayon pag anak niya tong December 21, 1979 dito sa Malayag tukuran sa Buanga del Sur, ang akong espiritu nga gikan sa langit mipuyo sa lawas. Gikan kag langit. Kining espiritu. Oo. Unya kaning lawas gikan sa tiyan sa babae kay dito man gilalang. Sa mama nimo. O katong giingon og diri pas kalibutan mama. Apan dito sa langit gilalangan mo na. Oh. Pag anak niya sa akong lawas, ang lawas sa Dios ug ang espiritu sa Dios nga gikan sa langit ni puyo. Una nga naglawas nun ako dito sa kalibutan. Unsa may naa sa langit nga ato makita? Unsa man kanindot ang langit di ay? Ang langit, ang binisayaan ang langit trono sa Dios. Muna ang mabasa sa Mateo 5:34. Ah, ang Kanang langit trono sa Dios. Trono sa Dios. Oh. Ang impierno trono sa yawa. Dili kanang muna siya ang kanang impierno, mao na siya ay usa ka lugar nga diin tuwa didto ang tanang klaseng silot. Oh. Then ang kanindot dito sa langit God kay ngano, ang mga tao dito walay problema. Kay ngano, ang atong espiritu ang nagbuhi ang gahumra sa Dios. Yang atong lawas namatay is spiritual body. Ang nagbuhi sa sad ang gahom gyapon sa Dios muna nga kung mulakaw ta dili ta ingon nga musakay ta kundi pliti ta kundi dili maggayab lain ang lupad kay lupad magkuas pa ko kato siya maggayab mura na siya maglutaw o di sa ato pa dili ta ingon nga mangita tag trabaho kay aron ipakaon nato kay ang nagsuporta sa atong spiritual physical gahom sa kanang langit ng lawas muna siya ang kanindot sa langit nga wa tay problema.